ang ako apod kay ag sa Domingo kay ang gi-highlight ni Lord sa ako about sa mama ba. Kay nganong strong kayo sa amoa ang kanabitang dili nimo mahibalwan sa imong identity. Dili kanang strong sa amoa nga kanang wala mi believe ba. Kana bitang wala mi dili mi dili ang among panglantaw sa amo ang kaugalingon is walay bili ba kanang ubos kaayo. Then dito gipasabot siya ni Lord nga gikan kang mama kay si mama giabandonan jud siya sa iyang papa. And then strong kaayo kang mama ang guilt, shame and condemnation. Kadtong mao gikuan ni Lord sa ako abag gi-highlight bitaw kay kadto siya nga kanang kanang kadto kay kuan siya kanang kay si mama jud sa tinuod kanang gikan pa lang sa pagburos sa ni Lula sa iya kanang gibian jud siya sa iyang papa. Wala siya nakasinati jud og usa ka papa bitaw nga kanang muatiman jud sa iya, nagpakapapa jud sa iya, even sa pag-anak niya wala jud ang iyang papa. And then kadto ba nga naa jud ang abandonment ba sa iya dayon mo to nga napasa pud siya sa amo dayon ba didto nga gipasabot ni Lord nga nganong ingana imo ang mama, nganong ingato iyang pagtratar sa inyo kay tungod kay naay anger issue nga nasa iyang sulod wala siya kasabot asa gikan day tungod ato nga gibiyaan siya sa iyang papa tungod ato nga nganong wala ang iyang papa walay papa nga nagatiman sa iya. And then kadto nga grabe kaayo ba nga dito nako na realize nga hala love man di ay kay nako si mama kay sa una makita nako niya is kana ra yung mga maot niya nga mga batasan ba maot niya nga mga binuhatan pero dito nako na realize ba kay kato nga gipasabot ni Lord nga nung ingato si mama kay gadto ba nga na realize nako nga hala love di kay nako si mama. And then hangtod jud nga kanang pag-abot diri sa taas grabe kayo ang nagpadayon si Lord sa paghil bitaw sa ako dayon ang ma-pray bitaw nako is dili about sa ako but Lord encounter si mama ipabati ang imong gugma sa iya nga masinati pud niya nga naday siya papa nga naglabito sa iya kanang naglantaw siya nga bililhon siya. Mao day ito ba nga generation jud siya nga anong ubos kay among panglantaw sa among kaugalingon kay gikan pa lang kang mama ubos kay ang panglantaw sa iyang kaugalingon. Makita niya ba nga kanang wala siya ibili, dili siya importante. And mao po na siya nga strong sa amo bitaw nga usahay mga nung mabati na mo nganong dili mi importante nganong wala mi bili dahil katuba na mga word nga ma-speak gikan sa akong baba nga out of ko na di siya insecurity, out of bitterness na di siya ba tungod ay ato nga tungod sa kana ba nga orphan spirit jud siya ang nagakuan ba dumala bitaw mo to kadto dito inko. And I believe jud nga naadyo kaayuhan si Lord nga gihatag pud sa ako and then I know pud nga ayuhon jud niya si mama ba dito naadyo excitement sa akong kasing bitaw nga i-reveal ni Lord ang iyang niya ba father ang iyang kaugalingon kang mama. And diha jud nga maskin pud sa ako pud ba nga unsa di ang mahimo bitaw nga mama kadto. na-amaze kay ko sa gibuhat jud ni Lord and kadto siya.